Nagreklamo ang pipila ka residente sa Barangay 76A sa Davao City kay papahawaon sa ilang lugar kay gireclaim sa usa ka developer. Ani ang report ni John D. Esteban. Nahinabi sa GMA Regional TV ng mga residente sa Barangay 76A Bukana sa Davao City kabahin sa ilang problema. Papahawaon sila sa property developer kay i-reclaim ang luna nga gitukuran sa ilang mga panimalay. Usa sa mga ginapahawa si Nanay Ruby nga dinhi na nagdako sa lugar. Gisa-isa daw sila og kaso. Magpakita pud sila og kanang ilahag yung sariling titulo sa lote. Asa mi paingon kung pananglitan demolition mi nila. Ang kadaghanan kanila ginapatawag sa developer alang sa settlement. Hatagan daw sila og 60 square meters nga luna og 20,000 pesos. Si Jingjing nga sukad 1998 pa nagpuyo dinhi, usa sa mga nakigsettle na lang sa property developer kay wala na ikagasto sa kaso og bayad sa abogado. Tapos tabangan pormi sa gobyerno nga dili makuha sa private kani kay nangusog man kaya sila, di ba? Gibarugan sa mga apektadong okupante nga public land ang luna nga buot i-reclaim but pasabot para iya sa gobyerno. Ito ang akin ng Lord Justice, dili na unta sila mo receive umong complain kasi gi-dismiss naman. Same case for recovery of position. Sumala ni Barangay Kapitan Robert Olan-Olan, kapin 10,000 kamang residente ang maapektuhan. Kini nga lugar nga sakop sa Barangay 76A Bukana, appeal sa mga i-develop sa Ecoland Properties Development Corporation. Ugaling mahinayon, kapin 10,000 ka mga residente ang maapektuhan o mawad-an og panimalay sa ilahang lugar nga gidak-an. Ang ilahang pangutana, asa na sila magpuyo? Maong panawagan nila sa lokal nga pagamhanan, paminawon og tabangan sila sa ilahang mulo. Sa kadugayon na mo diregi, apuhan na lang ko, karumpa sila nag-claim. Oh, mag-ingon sila na ilaha. Asa ilang titulo? Ipakita. Asa ang gobyerno nato karon? Nganong wa mo tabang sa amua? Amaong problema na tukay atong sa session sa Davao City Council. Ang developer may alukar og relocation sa Barangay Manuel Giangga sa Tugbok District. Gi-question ni Councilor Alberto Ungab ang pag-reclassify sa nasangpit nga lugar kung asa i-relocate ang pahawaong mga residente sa Bukana. When we convert a certain area into a residential zone, that means it's a residential zone. Why are you converting an agricultural zone into a residential zone when there are no amenities for resident, for a residential area? Apantupag sa representante sa property developer. The land is located along Barangay Road, so there is already an access to the land. This relocation site is meant for those settlers who have already signed a settlement agreement, duly notarized, and half of it duly approved by the court. Once they apply for the PSDP and the preliminary subdivision development permit and development permit, indeed the roads are established as privately owned, we will require them to purchase those roads as a right of way. Gibutyag sab ni Attorney Cariaga nga anaa na daw sa kapin 900 ang miuyon sa settlement. Willing daw ang mga tao sa barangay constituent sa Hodas Kabakan to Times Beach na mudawat na og relocation. Dili yun na tinuod. Gipang individual filing sila. Kanya ilang gipamili ang mga tao nga walay kabang kaagan, walay alam sa apang balaod o walay kwarta nga ikahir o abogado. Nag-provide na ang barangay og legal counsel alang sa mga apektadong residente. Iparayon matod pa nila ang pagluso sa ilang mga kaso. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa At Home with GMA Regional TV.